Lisod daw aton nga wala nakakaroon. Ang imong mga higala naghilak sa kasubong. Nganong sayo man kaayo kang gitawag, nga daghan pa kaayong damgo nga gisaligan. Pahulay na, Idol Rene, sa langit na dunay duwa nga walay kapildihan. Bisan layo nakasaamong pananaw, magpabilin ka sa among kasing-kasing hangtod sa kahangturan. Nasubo, nagbakho ug dili pa halos makatuo ang mga higala, kaubanan, fans, labi na ang pamilya ni Idol Rene Baterbunya sa nahitabo kaniya gikumpirma sa Ateneo de Manila University ang pagpanaw sa duha nila ka mga student athletes. Apil na diri si Rene Clerk Baterbunya ang kanhi MVP sa palarong pambansa ug bag-ong miyembro sa Ateneo Men's Basketball Team. Sumala sa opisyal nga pahayag sa universidad, namatay ang duha human sa usa ka trahedyang nalambigit sa pagkalumos atol sa ilang team building activity sa Dipakulaw, Aurora karong adlaw Hunyo 8, tuig 2026. Nawala man ka niining kalibutan, Idol Rene, apan kabilin sa among panumduman ang imong mga handumanan. Atong balikan ang pambato gikan sa Talacogon, Agusan del Sur sa pipila niya ka mga highlight sa palaro 2 Agsur.